Mayong hapon mga binati o pinalangga kong matalunan. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalunan. Okay guys, ko anderon October 28, 2021. Iko PP at your service Matalom. Ako magaingon ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Akong hangyo sa taga Matalom, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Nganong ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, sa katong mga negosyante nga ganahan mag-business diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanan. Bisag unsa inyong i-business basta kuan kayuhan sa lungsod. Ang importante mo to guys nga dunay mahimo nga negosyo diri sa lungsod sa Matalom or mas mudaghan ang mga establishment kay ang naka-advantage sa mga negosyante o kintahay kay magtrabaho na mas among kuan pantalan kuan kanang mas mudaghan o mas mobibo ang atong lungsod kung adunay mga negosyante nga mo daghang mo invest og negosyo diri sa atong lungsod. Nya natay pantalan, nya puhon, natay terminal, nya natay biwok, nya naghinay-hinay o panglambo ang atong lungsod. Ang importante sa kalugar guys nga adunay mga establishment nga daghan nga mo invest diri sa among lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa atong lungsod. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod.